Mas daghang sunog ang natala sa Mandawi City pagka Marso karong tuiga itandi ni atong 2024 atol sa Fire Prevention Month. Samtang BFP adunay mga gisugyot aron mapabiling luwas ang komunidad batok sa sunog. Ano ang report ni Nico Sereno? Aron mas mapasabot pa ang kabahin sa mga insidente sa sunog, giimbitar sa Konseho sa Dakbayan ang City Fire Marshal atol sa ilang regular session. Gipresentar ang mga datos kabahin sa mga insidente nga nahitabo ni atong miaging Marso nga Fire Prevention Month. Sa Mandawi City, 7 ka mga sunog ang natala karong March 2025. Itandi sa unom ni atong Marso sa miaging tuig. Kung usara ang labaw sa mga sunog karong tuiga, apan dako ang labaw kung danyos ang hisgutan. 1.6 million pesos ang natala ni atong March 2024, samtang kapin sa 5 milyones ang estimate sa miaging buwan. Ang cost good is mostly good siya is electrical good siya kay kwan mang good sirs. As you observe ma'am good, very hot kayo start from February pa lang, sulit pa lang February, init na kayo March, so kana man good abuse of gamit sa mga appliances nato, substandard na mga electrical wirings. Gipasalig sa BFP, nagpadayon ang mga lakang labi na karong panahuna kay katuyuan mangyud ang paglikay sa sunog sa komunidad. Double time good me, adlaw gabi roving good me, kanda kong roving, fire truck visibility, kanda kong mga trainings kasi importante mo karong panahuna is kung mangod ka ng prevention good ta. Sa ilang bahin na pangutana sa konseho kung sa unsang pamaagi makaabag ang city government sa kampanya kontra sa sunog. Gi-highlight sa Fire Marshal ang accessibility sa mga sudlunong komunidad nga gamay o walay karsada. Gisugyot ang pagpatuman og reblocking. Lakip na sab ang pagpanghatag og mga fire extinguishers sa kabarangayan. Ang atong gibuhat ron, distribute man ta mga fire extinguishers for fire prevention, especially pag March. But again, nanay sunog ana kung nanay fire extinguisher, no. So ang best magyud ana gyud ang kana magyung pag ang pag-prevent jud. Apil na po na ang reblocking. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.